asawa na ako. Asawa. Love. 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 Mata na. Uy, gusto na oras. Oo. Gisugo ka ni ma. Gisugo mama nga rin. Gisugo ko na mama nga rin. Pukaong kuno ka. Mata na. Ganina ka pa din sa katulog. Huwag ka pa nung... Ganyan ka pa ito kelas 3. Gilamok ka na. Gilamok ka. Nag-inis mama lab. Pag mata ko na niyo, pagkawa ko na siya niya. Rita, yung mama nagsugot to sa kaya, Rita. Saan na mama, Rita? Nag-inis si mama, pag mata ko na niyo, pukawon ta ko ka. Kaya pag mata niyo, pukawa po ko na si mama. Yung nakasugo pa na yung mama ko, nagmatatuhog na yaw, Rita. Ginag. May sugo mama sa ko niya nga. Pag mata ko na niyo, pukawa po ko na siya. Mama ko, nasugo pa na yung natuhog, mata man na yaw. Kaya wala tayo mahimo, kaya mo isugo ni mama. Sugo ka. Mata na, uso na uso. Ganyan ka para ito, alas 3 niya. Alas 5 dyan ha. Ngayon na po, mama. Kaya nag-iwan si mama sa ako gani. Nga dong, nga to si Bia dong. Pukawa. Ing na dong nga. Mata niya, pukawon po kuno ko. Ngari. Ngayon, mama, ano sugo-sugo man niya kung mata na yaw. Pero pukawan na to. Mata na, uy, ito na ka oras eh. Baka, igor ba kung gisugo ni mama? Ano ko nun eh. May mama, lipong mo ni mama mo sugo. Kaya ingon niya gani. Utrohon ako, remind ko lang ha. Utrohon ko pag-istorya. Ingon ni mama. Ingon mo sa ako, dong, nga to si Bia, pukawa ko nun na si Bia. Ganiha pa na alas 3 na turog. Tuhog yung mama na Ipapukaw ko na kung nga rin Bia. Tuhog ba yung mama na sugay mo? Nagmata. Ano sugo-sugo po kaya? Sige na. Ilay, mama, mata na hiya. Di rin kayo pukaon pa hiya kay mata na hiya. Uy. Mata na. Ilay, mama, mata ka na. Ay, sugo-sugo, mata pukaon pa. Ay, may nagmata ka pukaon. Nagsugo pa gani. Ako, kay mahimo, kay igul ako sugon mama. Iyoy, lipong man mo.